Kapin gatos ka magbanay ang apektado sa pagbaha human mi bundak ang kusog nga ulan sa Lebak, Sultan Kudarat. Ang maong pag-ulan mi resulta sab sa pagdahili sa yuta sa usa ka dalan sa lungsod sa Kalamansig sa maong probinsya. Samtang pipila ka motorista ang natanggong dihang gibaha sa bagubang lugar sa General Santos City. Aning report. Nahumol na sa tubig baha kining usa ka balay sa barangay Purikay sa Lebak, Sultan Kudarat atol sa kusog nga ulan pasado alas 11 Miyerkules sa gabii. Ang maong tubig baha gikan kuno sa milapaw nga kanal sa maong lugar. Kuy, ang lalim. Hangtod tuhod sab ang nasinating pagbaha sa barangay Nuling sa maong lungsod. Kini sab ang nasinati sa laing panimalay sa barangay Baruraw 1 sa maong lungsod gihapon. Sa barangay Baruraw 2 giplastar sa usa ka palanggana kining duha ka bulan nga baby girl samtang giluwas sa Philippine Coast Guard gikan sa gibaha nga panimalay. Lakip sab sa rescue ang tulo ka mga babaeng igsuon sa baby ug ang amahan niini. Sa inisyal nga tala sa MDRRMO Libak, anaa sa 109 ka magbanay ang apektado sa pagbaha gikan sa 7 ka mga barangay. Hinuon namalik ra ang mga apektadong magbanay human mihubas ang tubig baha. Wala pa'y natalang naangol sa pagbaha. Samtang sa lungsod sa Kalamansig, nababagan sa midahiling yuta ug kahoy ang usa ka dalan sa barangay Sabanal nga resulta matud pa sa sagunsong pag-ulan sa lugar. Matud sa residente, naghatag sab kini og kahasol sa mga motorista ug residente nga mulabay. Halos buong daan talaga sir. Wala nang madaanan ng motor. Nandun kasi yun ng mga estudyante sir. Papuntang school. Nagpaigayon na og clearing operation ang otoridad sa lugar. Sa General Santos City, natanggong ang pipila ka motorista diyang gibaha ang kadalanan sa barangay Sinawal. Hinuon dali ra mihubas ang tubig human sa pag-ulan. Sumala sa pag-asa, epekto sa habagat nga gipakusog sa bagyong Krising ang nasinating pag-ulan sa Mindanao. Although dili kay ta direkta maapektuhan ang iyahang dagan ug ang iyahang kakusog sa mga mosunod nga mga adlaw is birahon man kaning habagat nga pwede nga ang kaning habagat mo abot na sa atoa. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.